Guys, good morning guys. Bintaha po ning maglakaw-lakaw ta guys kay makadiscover ta og mga problema sa ato mga kaigsuonan nga nanginahanglan. Now ni ami karon diri sa may Berjaya subdivision or Berjaya Berjaya Village no sa kining barangay Kamaman-an. Gikan ka sa Bulunsari, mosubida ka unya lahos ka sa Pag-asa, lahos pag yung kahangtod mo subida ka dinhi sa kining area Berjaya. So ni ay kining gitawag nato DOH Barangay Health Station. Now taud-taud na ni no. Gusto sa mga residente dinhi nga unta mo operate na ni kay kumpleto naman nanay building nana dinhi. Ang gikinahanglan ani tambal na lang no, kana mga tambal, mga mag-duty. So no, gibutangan ang hinog ko ano, mo ni siya diri guys. So dako-dako ra ba ni nag-anhi may dinhi kay nagpiding program ang gud mi dinhi sa CFCGK. Kunya hangyo sa mga residente nga kining maong barangay health center dako-dako man mabutangan unta ni og kanang mga tambal o mga butangan baka jutihan baka sa mga kanang mga BHW no. So kini pong usa no gidonate pa ni sa ni Mr. Chingtan no na sayang po ni hangyo ang mga residente din nga unta gamito ni siya himuon nilang opisina. So nindot daghan-daghan man mga facilities ning gobyerno guys nga wa mahimong kuan karon, wa ma-utilize no. Kini gihimong dikir no, dikir ang tapad ani wala pay gamit. So gusto sa mga residente din himuon lang opisina. Unya ang ilang area din guys pag maulan matubig-tubigan no, tubig-tubigan no. Tanaw gani covered court ni siya covered court, nindot nga covered court na basketballan para sa community diri. Pero mo lagi basta pag ulan di magamit gakatubigan So kanal mo'y problema diri guys atong hangyoon siguro ng atong barangay kapitan kinsa ba ni ato si Kapitan Galarita no. Kapitan gwapo siguro kapitan butangan nig kanal na kaning covered court sa Berjaya kay problema dinhi mura gig suba mura gig tubig makita nimo guys nga nagkatubig-tubig siya no, nagkatubig-tubig siya unya niya dinhi mao ni ang sitwasyon dire unya kining dapitan niya may kanal ani kanal. So gustos mga residente nga unta iilibit siguro ning simento kay inig ulan dili sila tubigan. So kini na may kuryente ani guys kini na nay kanang connection ready na ni sa pagtaod sa kuryente. Ang problema pila ni ka bulan murag pila ni ka tuig wa gyapon na nga lisod na baning building o dili bitaw maatiman kay mga guba rag iya. Labi na guway magkisaw-kisaw sa sulod. Mga guba ra gyud sayang biapon. Dako-dako ra ba ning gagambalay, dako-dako ni nga building. So bunay bintaha gyapon guys nga ni ata dinhi magsuroy-suroy. Dinhi ato mga residente nagpiding program ang gud mi dinhi nagpakaon mis mga bata ba. Anya si Brad kumbati kumusta man Brad unsa may okay na. So liari na guys. Mga cooker ni sila dinhi. Amo ni silang mga kauban sa CFCGK. Onya dinhi mas bintahan kini magsuroy-suroy ta. Si Brad Dinis sa Bungay amo chapter head. Good morning. Good morning. To si Brad Al no. So mo ning ato mga lumilihok diri. So kini Second batch na ni. Pila na ni Brad? Second batch na. Second batch na ni. Okay, lami kayo among giluto mangod. Di ay. Champurado, napay ibap so tig lami lagi. So may gini nga pagkaluto. Kay ang bata nga lugay papukawor butang ni matag sayo kay ngayon champurado. Ay di ay. So na. So mo ni guys nay mga bata kini sikat niya din nagkisaw-kisaw ni mga bata. Na diya guys. So bintahan gini magsuroy-suroy ta kay daghan tag madiskubrihan. So ang usas ilang nakita nga ako nakita din guys, ako lang din nakita nga nanginahanglan ni attention sa atong gobyerno. Kining atong basketball court dire, dako-dako man no. Unya mo lagi ni magkatubig-tubig ba basta magulan dapat ilibit siguro ni atong covered court kay dinhi okay man dire
okay dire. Pag abot dire sa area, kini pikas, napunos tubig. Tubig oh. Oh. Kanal siguro sa area mo'y atong kikinahanglan. Unya gamay ra man nga trabaho kung lihokon lang gyud sa barangay. Unya kining health center nga akong giisgutan, kini ba gusto nila nga unta mo pangsyon ani kay sayang pug kayo. Guys, sumorto guys no. Salamat guys. Oh, good morning.